Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si JR. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Pagsubok. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Calubi, San Miguel, Zamboanga del Sur. Ang atong matatampo nagdasangan nga GR. Ma, pa, manangidun ta ko ninyo nga moadto kog Manila. Ay, mag-unsa man kas Manila, JR. Manarbaho ko ma. Nam ko'y amigo nga mutabang na ko nga makasulog trabaho. Kung ani na lang di ay ka mangitag trabaho din ni sa ato dong. Maayo mo ko dito sa Manila pa, kay dako-dako ang sweldo ba. O gusto sab ko nga makaadto og laing dapit. Ay, pastila ninyo mga batanon, oy. Gadahan gud kay mo anang moadto mog layo. Ay, unya unsa man dong ato ning palargahon si JR sa Manila. Palaragahan na oy. Total, sakto naman as edad. Salamat inyo ma, pa. Amatin daw kay nakasulog kong trabaho din sa Manila. Yes. Oh, sa trabaho ni Bay. Okay naman bay. Ug salamat din sa pagtabang nimo nako ha nga makasulog trabaho. Ay, ko na oy. So, kay bigo ko to. Salamat bay. Ay salamat. Pahuway na gid ko. Kapoy madlawa na kay daghang customer. Makalingaw lang una akong cellphone, be. Unya na ko matawag kung duka na kay ko. Kinsa ning Jovi nga niagi sa akong wall. Murag, familiar man ako. Ako ni message, be. Pag kung mo-reply, akong tawagan. Mao ba? Taga San Miguel, di ka? O, town. Daan pagid ko kay pamilyar na ko imong naong. Asam di ka ron? Diara sa ato. Ikaw? Di ako sa Manila. Mao ba? Jov. Why mo suko ni mo kung tawag-tawagan di ka? Wa man. Maayo nun. Palihog ko na kung on sa mong kamera, di aron. Makakita gid ko ni mo. Mao di ay yung usahay busy ka sa mong cellphone. Kinaan di kay ka-chat, ha? Lingaw lang ko ba eh. Taga mo aron po di. Sige, Bay. Kubati. I love you, Jov. Hoy, manguyap ka na ko nga wa pa man ta magkita. Ganun da eh. Nindot no na. Aron din kita na to. Uyab na ta. JR, Unya. Unsa man? Uyab na ta. sige na lang, uy. O, JR, ako na kang gisugot. Salamat, Jov. Ha? Muli ka diri sa ato? O, Jov, kay taon-taon na ba ko diri sa Manila. Ug aron sa nga magkita na tas personal. Sige, JR. Magpaabot ko nimo.
Jov, ikaw ni? Ako taon. Mas kuha pa gini ka sa personal. Sus, atik ay. Tinuod ba daw? Oh, ni sa mo tanggap ng gugma ni mo nga. Nakita na ta. JR. I love you, Jovi. I love you to JR. Ha? Mga tutas Manila? Oh, Jov. Pero nga kung gusto nga magtipo na lang ta dito. Kana, kung okay rin mo. Sige. Okay na ko nga matutag Manila. O, magtipo na lang ta dito. Kadugay gani mo na uli. Never time ko tayo eh. Ha? Overtime? O dito kasi mo uyab? Sa'yo uyab ba tayo? Nahibaw ko, oy. Nga naamoy bagong kauban nga mga babae sa inyong trabahoan. Mo tingali na hinungdan no nga malaki kas papauli. Jovi. Selosa din imong asawa, JR? Wala gay, Charlene? Uy, kawagoy ayo ng imong asawa. Ah, ako di pa magud matawag nga asawa kay wa pa man mi makasal. Ko pa rin mo ba, ngita kag lain. Ah, Mapauli na ka, Jay? o Char? Doon nga natin gawas. Ang sam ko. Di naman hinugom makalimot sa naong ni Charlene. Magsige naman hinugom huna-huna niya. Oh, ngano nagsige magtungok diha? Nagunaw na kasi mo uyab? Oh, ha? Gimingaw ka? Tawagi. Day, nung sam ka, uy. Pataka magagayaw-yaw di ha? Ikaw ba? Maglagot ka di ko. Mangita mo guglain ba? O pangita, uroy. Ha? Nakagusto ka na ako? O Char, may chance ka ko ni mo. Mutag na lang ko ni mo sa tinuod, Jay, ha? Ganahan masad ko ni mo kay buotan ka. Ha? Nasa to pa. Kita na, Charlene. O, JR, ako na kang gisugot. Salamat. Charlene. Tug-an na lang nga naakailain, JR. Jovi. Lahi na kay muliho karon, JR. Mga angko na lang. Oh! Oh, nakulain! Ug tungod sa dani mo, tungod ra sa di mo. Kay silusa kay ka, ngawa sa lugar. Nga bisag wa ko'y gibuhat nga dautan, imo kong butang-butangan. Mao ni nagpakasa na nako. Ah, di ay. O sige, tanawon ta. Mubaws ko ni mo. Kinsa kay istorya ng Jovi ni. Ningaw kay siyang nagstorya-storya sa cellphone. Tawa-katawa pa. Panidaan lang ganyan ako. Uy, si random din yung magipuyan. Ha? Inganibayahan na? JR? Oh. Si Jovi ba ang hinahanap mo?
Opo, ate. Nakita mo ba si Jovi? Oo. Umalis siya at may kasamang lalaki. Oh. Usa na kasi mana nakalabay sa katubigan ni Jovi. Ay, tingali nga. Ako lang siya kalimtan. Oh. Si Jovi yung nanawag. Hello? JR, pasaylo ako sa kong gibuhat. Mangayo kag pasaylo sa imong gibuhat nga pagbiya nako. Kinikuyo kag laki. JR, Nganong imo man gibuhat nako? naglagot magkukunin mo kaya ngita kang lain. Mo pa uli ko diharan, magasulti tayo maayo. Unsa pa may mo gibalikan? Dito lang unta kas bag ko ni mo uyab. Dili may magkasinabot, JR. Pag sige lang mig-away, maong ako sige biyaan. Ug gibalik ka aron makiguli na. O, JR, Ug nagtuo ka nga makadawat pa ko nimo. Sorry, Jeff. Mahal ti ka. Pero sa mong gibuhat ako, di natin ka mapasayla. JR, Tinuod ako sa ako nimo. Pero wa na lang unta kami paus. Kung unsa pa akong gibuhat. Dog, pasayloan na lang ko, Dog. Magbalik na lang ta. Sorry kayo. Sorry, Jeff. Balik na sa bag ko nimo kaiwan. Kaya di naging ko makipalik pa nimo. JR. Naluoy ba kong Jovi nga namugos nga makibalik na ko. Pero nausa na nga akong hukom. Nga di nagid ko makibalik niya. Sa pagkakaroon, ang ipo naman ni Charlene. O basa ko magmahay kay pinangga man namong usag-usa. Di na lang kutob. O daghang salamat sa pagtagkad ng akong tampo. More power sa RMN.